everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Nagsulob ko og uniform sa nurse. Ug may face mask ko. Okay. Bangag sailong. Good luck. Bye. Salamat. Bye. Sorry. Wala ko tayo, nurse. Siya? Osbo na ko, miss. Sorry, good kayo. Siya gito. Dili ko mahimong masayop. Nagkapangga mi sa lalaki nga dugay ng patay. Dili ka ni tinuod. Patay na si Binyak. Patay na siya. Patay na. Ang akong karibal sa kugmagya ni mo. Patay na si Binja. Ayaw ka! Salbahe ka! Ipanagit ko siya sa akong tao na sama sa niyang hikman. Ipalabay sa layo ang patay ni Nilawas. Nga nung nahitabo man kanina ako. Gusto na ko magpagaw sa akong kinabuhi. May pagmamatay na lang no. Ayaw ka balaka. Kay mamatay ka yun. Bangag sa ilong. Paabuta kay way pasaylo ang imong kamalawibon. Mubiyak ko din eh. Dili lang saan ako ipadayon ang plano. Sige na, larga dayon. Dali. Oh, alis. Asa naman to siya? Kung pananglit siya magkit ka nito, mailan ang tadayon ko niya kung wa pa ko'y face mask. Ay, kinuo ko. Ngano ba di? Dako ka di ay siyang buhi. Mao ka. Oh, si Major Gaspar. Hello, Major. Kung sa'yo nito, nga wa mahinayon ang naunang plano. Nasunog ang akong identity, Major. Kung sa, Maayo na lang gani kay nalipat na ko ang head nurse sa station nga maay nakamati ko na ako. okay. Okay. Ani na kita magsulti pa kayo. Bye. Bye, Major. Kinahanglan ko mamakak. Dili na mawasa ko nga nahuna si Binjak. Siya kito. Dili ko mahimong masayop. Akala wala problema. Ay potante ikaw, safe ra ka. Pero, huwag mausap sa itong mga plano. Magpakaroon ingnon kang nurse. Ug turukan mo. Ug parpakatog ang retiradong general. O, Major Gaspar, palinaw-linawan lang usa na to. Ako gusto makita ay mohok ba sa kamatayon na kala General Matt Oknis. Oh, Busli. Mabatay gid unya siya sa akong mga kamot. Andam ka na ba alang sa atong mission, Bay Sarge? O, Squadron. Andam na kay ko. Sige, tana Bay Sarge. Paingon na mo kilom-kilom, Bay Misael. O Bay Sarge, atong irigalo kang Sir Mart ang kalampusan nining atong lakaw karon. Doon lang kayo sa location sa target. Dali ra kini Bay Sarge. Okay, Bay. Mangandam sa kong daan aron sa pag-back up ko magkinaon sa mga gani. Amping, Bay. O good luck, Esquadro. Salamat Bay Sarge. Oh, boss. Boss Mulbog, naay gipatag nimo, boss. Oras mo na, alias Mulbog. Ako ang esquadro.
Larga dayon bay Sarge. Oh, Squadro! Kumusta imong lakaw, ha? Okay lagi kayo bay Sarge. Nabati na ko mga butugi ka na imong armas, bay. Gibuligan sa gayon. Limpyo kay nga pagkahimo. Tingali. Nakasiguro kung nagkagot sa kalagot ang iyang kag. Lain kalampusan na sa batok sa mga daotang sagbot sa katilingban. Kagaw siya bay Sarge. Busa angay lang nga papason sa kalibutan. May magani untang isunod na to yung igsoon, bay. Na utrong kagaw, si Boy Bunok. Imla lang tagay ni mo, bay. Perhaps sa itong katog karong gabi na. Salamat bay Sarge. Magisko tabahin sa kailan ni mong hitman, bay. Si codename Alba? Oh, Minja ka mato niya pangan. O tao sab siya kan adto sa lieutenant pa ang kagaw nga Major Gaspar. ano ba, bay? May kagahapon sablay ko sila si Crystal kon Glena. Ug sa kasuko sa kagaw, nanugo kini og laing hitman nga mudagit niya. Apan kay kaila, gipalakaw lang nga gipatay na siya. Mo ba? Nagpalayo siya og taod-taod gyud. Una pa mibalik. Si Miss Glina nagtusop day nga patay na siya, bay. Oh, tungod kay mao'y gipalakaw nga istorya sa kagaw nga Major. Kadaghan ding nagdumot ng Major Gaspar, bay, no? O bay Sarge. Apan ako pa rin kamutan. Nga ari siya magbayad sa iyang mga sa akong mga kamot. Bay, Misael. Kuwang pang iyang kinabuhi nga ibayad sa pagpatay niya sa akong pinangkang inahan. Mo di nga one asay daanan si Bay Misael. Kay sa iyong di kayo nag-firing. Ay, mangandam lang ko para sa mong pamahaw, eh. Kasayo ko naman nag-practice of firing, Bay Misael. Kinahanglan gyud bay Sarge. Ah, okay. Mahaw sa tabay. Andam na itong pamahaw. Dali! Umanya na itong pamahaw. Lakaw ta. Ha? Asam ta? Muduaw ko sa lubong ni aning Mama Debbie sa menteryo. Bay Sarge. O pagkahuman, mo diretso ta sa ilang mamitat si Gading. Ha? Bamita si Kading? Magkunsang tas bayan tong bayot nga amo ni Miss Green na kanyan to, bay. Ihinayon na sab nato ang pagkuha sa kwarta nga gituan natong naadito niya pahipusin ni Glena. Okay, bay. Reglado. Huwag problema na. Sikli na asa siya, Major Gaspar. Tuwa na. Aron pagtuman sa iyong misyon. Aron dadun nga buhi sa atong atubangan. Ang bangag sa ilong. Nga retiradong general. Mayo, aron siya hukpan na tayo sa kamatayon. Uplok! Siyang dako, Busli. Uplok! Major Gaspar, ikaw ba lipay sa Glina? Imo kaupas sa kama, ha? Busli. Big Boss. Unsa ka ng pangutana? Ako gusto lang hipao. Ikaw ba lipay kaupas sa iya? Ikaw ba satisfied? Oo. Siyempre, Busli. Malipayon ko uban sa kong minahal nga Glena. Okay. Kay ngano man day? Major Gaspar, ikaw suway sa laki para sa imo pa. Bangag sa ilong. Unsa? Kala experiment lang pa. Suway Sige ko? na. Suway ko laki? Oo. Ha? Ikaw suway laki. Unya. Experiment. Experiment? Ikaw suway laki pa. Unya, boss. Kinsa man kinsa man lakiha nga kung suwayan nga
Ikauban sa kama, Busli. Ko? Ha? Unsa? Pedyo Gaspar, kita praktikal lang ha? Kisa sayod, ka akalipay di ay ka imo gusto, taas sa lalaki, o wala sa papay. Busli. Pedyo Gaspar, Oh. ikatutok sa ako ba? Ala. Ako wala na sa puti ako lawas. Iskot. Kaluon niyan tanawon nga naghubo sa tanan. Kaya kayo rin pusilon. Kundi pa rin ako agawon. Bisik diri isika. Pedyo Gaspar, Balbon pa kayo pa. ikaw dili palapit tutok sa ako. Ahoy. Ikaw hubo sa tibuta na sapot. Para kita dua lipay pa. At Busli. Pedyo Gaspar, Ala. ako pa Bus ak. Hamis kayo. Uy. Sige na. Ikaw ang kula sa ako ba? Sige na, Pedyo Gaspar. Maraming ungok tingog. Lain na binat. Pedyo Gaspar. Lain na magbigay ng insika. Ang salamay taon ng buhata. Busli. Mangag sa ilong. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.